Maayong adlaw mga igsuon, bisag unsa ta ka busy, atong tagaan og panahon ug higayon ang Ginoo sa paghimaya kaniya. Karon nga kagabhion ato ang pamalandungan ang mga pulong nga gisaad sa Dios alang sa matag usa kanato. Atong i-shout out ang atong kauban, Perme, Dexter, Boss Dexter. O na yung kauban diri sa kwarto sa karon nga naa kami sa lain nga lugar. So atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga nag-ingon diri sa Salmo 121 bersikulo 7 hangtod sa 8. Nag-ingon diri, ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Sa 8, ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka ug bisag unsay imong buhaton gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Mao kana ang saad sa Ginoo igsuon nga iya gayud kitang panalipdan. Bisan asa kita igsuon, bisan asa kita muadto, ang Dios manalipod gayud kanato. Bisan unsay atong buhaton sa atong kinabuhi, ang Ginoo nag-amping gayud kanato. Siya nagbantay gayud kanato. Siya naghatag kanato og kalinaw. Kalinaw nga dili sama sa kalibutan. Tungod kay ang kalibutan igsuon usahay gubot, usahay adunay kalinaw. Apan kun ang imong kinabuhi nahiusa diha sa Ginoo, ang kalinaw nga walay katapusan gikan karon ug hangtod sa kahangturan, ang kalinaw igsuon ana agayod kanimo. Mao kana ang saad sa Ginoo igsuon nga iyang gipahinumdom sa matag usa kanato, nga ato gayud kining timan-an ug ato kining ikinabuhi, nga ang Dios sa kanunay nagbantay kanato, ang Dios sa kanunay nagatiman kanato, nagamping siya kanunay sa matag usa kanato igsuon. Busa angayan gayud siya nga atong alagaran ug atong simbahon sa kanunay. Wala kitay laing pasidunggan igsuon. Bisan asa kita, ampingan kita sa Ginoo. Bisan asa kita, bantayan kita sa Ginoo. Aron ang safety sa kanunay ato gid kana nga maangkon. Bisan asa pa ka nga lugar nga moadto igsuon, paharia gayud ang Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Dios matinud-anon gayud. Ang Ginoo igsuon faithful gayud siya nga mutuman sa tanan niya nga mga saad sa atong kinabuhi. Ang tao igsuon mapakyas, apan ang Ginoo igsuon dili gayud siya mapakyas sa tanan niya nga mga saad sa atong kinabuhi. Matinud-anon gayud ang Ginoo igsuon nga mutuman ni ana. Kung ikaw matinud-anon usab nga nituman nga nisunod sa iyang kabubuton, matinud-anon nga nialagad ngadto kaniya, kinasingkasing nga nisimba, kinasingkasing nga nidawat ni Kristo, nga imo siyang gipapuyo sa imong kinabuhi, imo siyang gipapuyo sa imong tibuok kasing-kasing ug sa imong tibuok hunahuna. Nga wala kay laing Dios nga gialagaran kun dili siya lang gayud. Atong timan-an igsuon nga ilikay gid kita kanunay sa kadautan kung ang Dios naghari sa atong kinabuhi. Ampingan kita kanunay sa Ginoo igsuon. Walay laing muamping sa atong kinabuhi. Walay laing muhatag kanato og may nga kinabuhi kun dili ang Dios lang igsuon. Dili ka na mahatag sa tao, apan sa Ginoo mahatag ang tanan. Busa igsuon gipahinumduman gid kita sa Ginoo nga dili kita magsalig sa atong kaugalingon, dili kita magsalig kung unsa ang anaa kanato karon, tungod kay dili gyud kana makaluwas kanato, dili gyud kita makaamping sa atong kaugalingon lamang, nga kita ang mag-amping sa atong kaugalingon, dili gyud kana nato mabuhat igsuon, apan ang atong kinabuhi atong isalig ngadto sa Ginoo, tungod kay siya nagsaad nga iya kitang ampingan, iya kitang atimanon, ug siya manalipod kanato gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.